liluan. Magkupos nilaw na, no? Nilan. Liluan siya.
ana diha gani. Nahan. Nakasolo ko diha. Solo ko lagi pero kaliko. Ano ba? May swimming pool naman indot. Tanaw na. Tugnaw kay horos hangin. Sugat.
sukatan dahilan ya. Kumakuyawan kaya dari oh. Kumakuyawan kaya dari skina. Kumakuyawan pag skina ng gagmay ba. Ito. Nalay mo ko kahit guho na sikat. Eh.
Isang country. Tingnan kay baliton ba? Wa kay baliton? Mao nang terminal yan no. Aw kaning bus stop. Oy, gani. Ah? Nare baliton ba? Ano ba i-apply pa daw ni gusto ah? Garillo? Garillo. Okay. Ano balik? Ha? Adi mo maong bastap no? Ha? Adara di oh, sirado mo gyapon de. Mga tinda. Ay tao eh, abrik ano. Ayo. Kasi Dave? Ha? Kan sa Dave, hinay-hinay, karami na bitaw. Garilyo niya.